karon. Doon na napud, gibajukin na pagsilingan, grabe buntag pa sa zoo, alas city pagani, kanta na. So inganin ning hangbuk guys, kay naligo ko sa zoo guys, kay nabintahan ang paghang pamati. So 5 days day kung waka-vlog, kay nangasakit ang mga tao daris pay. Kag ako pod, kay nang giluasan ko, luas ba na naman daris punuan sa ahang tilaok. Mao nang sakit iton, da feeling so sick jud ko sa ingani bisag na mga samad-sama din hang baba kay di ko kakaon ja katasa ba jaja. Na pa si pagkaon ng paborito ibadang jadi ka makakaon kay lisod ka iton. So guys, nari ko ipaila-ila ni Junja na tay additional member sa pamilya nga nabalik. So unjar na ipaila-ila ni Jo kay manghipos ako guys. Napasa pa ning hang buhok. Ang kusuga po na ilang tugtog. Uy, ang mauwaw. Niwang na jud ko guys oh. Makita ni doon, nagniwang dyan ko. Sari ba na, guys? Guys, Aliana, good morning sa nila. Good morning. Nagniwang na ko, guys, kay 1 week, way tarong kaon. Ay, sa dahil sa sabat eh. 1 week, way tarong kaon, mong ganiwang ko, kay side mo gud sa nginahan, guys, side nila nanay. Mga kuan sila kanang galirbeto sila tubuag luas. So, mo na mo ang kanang marag kaliwat na mo ba nga dali ra mga luas-luas agamang mga babae nga na. Dali ra tubuag luas di ba lalim labi nag-aring luas daring punuan just imong tilao kay di ka makatuod. Pero nag-inom na kog tambaw. Gusto ko mobawi sang lawas kay naniwang ko laliman kag 5 ka adlaw ako tarong kaon. Gabi kahila ko na to ko ang hilak gabi ko gabi. The before that guys sila nanay pod. Sila nanay, sila kinkin, nangasakit, ipang sipon, upo kay, das naging atlaw kay, aramang inita ka adyo, naning kalit na pukuan, yan na ba? Init, samuhan, naawanan sila ka to, naghinlo sila sa adyo baboy. Ito nga. Napangat ko sa masilingan kay buntag pa sa doon nag-video kina. Buntag pa gani sa doon, video kina mo mga lagog tingog. Namir ba itip? Itipos baka. Okay guys, sa mga nahangay pa ila-ila ninjo. Hang apo na nila kay anak man sa pagumangken, pero kanang pagumangken kanang wala na magi-treat nga pagumangken kay dahil man namo nagdako murag mo na among kinamanghuran. So paila-ila ninyo guys, anak ni sang pagumangken nga murag ila rapid namang may among bunso. Nagiubur ba ni? Kaya sige magkaon ano may kinakain mo? Ano pangalan mo? Si Lexian, nag-vlog naman dyan sa una liga dito lupit. Agi ikaw dari lingkod kay. Aw lingkod ka dai. Kay magsilos mo nito. Yan na. Okay. Be, bigyan mo sa kaisa ng ano ganon ng ganito. Ha? Aliana? Oh, Aliana pala ang hindi. Bigyan natin si Ate Aliana ha. Okay. Anong pangalan mo? Lexian. Ilang taon ka na? 3. So, mo ni Lexi guys, ang ipailaila ninyo, ang kugumangkon. Mo rin ang giatiman dito sa Manila, katungwa ko'y trabaho na. Kay, nakita dyan ako sa bayang pagumangkon na itong mga tungura. Kanina ang giatiman, kaya pagumangkon kayo mo extra magtrabaho. Pa naman sila gi-quarantine kayo, nag-undergo man sila og RT-PCR test, and negative man. Okay, tapos na, babay na. Magbabay ka muna. Babay guys. Okay. Done. Bye-bye! Ito sa isa, nagpanit og kuan, buongon. Pangata kay ha? Tinuwakan man siguro na isa. Sa kanayang lain na maglasa, marang magpandos. Dito. Udan. Hi everybody! Demis lang ka. Kaan bis gipanitan ni Aisa nga buongon. Ralain naman yung buongon na. Mura mag-plastic. Cute naman ang batang ito. Bakit hindi? Hindi naman masyado. Hi guys! So maglaba ko karon sang habaw ug tualya kay 1 week kape na ni Wala ba. So sa tinuod guys, bitaw nag-uumi kay 3 days na guys nga naay motor dari ngon. Igurang hulingin sa mudagan na pud. So naganahon na ako ang i-report sa barangay. Kay wa mi kay bawkin sa kay naka helmet man da naka jacket. Wa ko kakita. Gahapon ra sa isa rin ning ingon da. Ningan pagang pagumangken usa sa John Mark na. Das mga naanging adlaw diha ako napudto tapos naagi pud. So 3 times na siya nakitaan. So nahadlok na mi ba basigon sana na. Basig halaptan mi nga na. Mi sayuran og kuha na mi dana kananay apamat dyan mi. Ano mga paadlaw na maglabay-labay yun. Pila na ito nung nakaadlaw no? Patuga hapon, adlaw. Damo mo nung dala. Tuntungo damo. Muna nang ikaw lagi muli. Li. No? Sinta na nga sa boy kay mga trabaho ang sanina na sang mabuang laki. Maglaba ko guys kay ang habaw baho na. Sa mga to guys, murag nag-uupo ko na ganahon na ba kay hani may lang tujo, hindi sila mga ayo. Nga
abre magampurtahan. Wa ko kay bukin sa ilang giat nga namo nga daghan mamidari na mudyo. Hadlok ba ka na makita bito tas TV nga may mga motor riding in tandem jaman musil rag kalit. Nya na ba? Wala bre. Ayan man. So hinay magtubig so pa nga nakakuan. Naghapon lang warag sulod. Kada guys, stressful ka adurong sila nakalagi kay. Wala lagi nagkasakit-sakit sila na eh. Karoy pa na po nakabako dos naging kuan, naging adlaw. Sa patong adlaw ay. Tama to ni adto kog pagas kog ato sa merkado. Palit kog mga tambaw, nabintaan pos nanay. Bintaan na yun, di ba? Alay ginisipon lagi, pang sipon sila. Naubo pod. O man hilanat og hilantan anak ta makanaw naghaglo. So mobalik talad tong kuan itong riding in tandem, makaingat tag riding in tandem. Duha man sila kabuo kun sa di ba nay manggidakit, sa mag full gear sa helmet. Sa igurang nung ilingan nandiyan manag mudagan na og nay mo gawas mudagan. So wa ko kay pabon sa ilang tujo, mahadlok sa pagka magandang nag. Nga na kay kuno na basig og kana bang mga datang tao ba sa kalitan ram kuno tay pamusay pang rapakan ko maingan na. Nag-jacket man pud. Hadlokon ba sa ingan na. So naglibog lagi ko. Unsa may lang tudo kung di man sila mangayo. O takaybaw. Dari bas among bahay o dari bas bahay ni man. Wa ko kaybaw kin sa ilang tudo. Kay og dari bas amo dapat nangayo pus among bahay kay abre magbay pero bahay nila man ang sarado sang ruda. Kasi kamanang nanay nga problema. No. Kay bahay ni manang sa gunson man close kay matumas manang sa mag-adlaw. kuan mula ka mas manang ug adlaw kay mga presidente tinda. Mga ingar gumurasa mo iabot sa motor. Damang bahay abre ka man ang sarado, igura mo mulili nga na so ug dari bas amo mo nay tujo, di dari bahay mo diretso kuno di ba nay? Basig si manang mo ini kuan na atraso. Wa ko kay bawa harapan ning bana-bana ha. Kay ug sa abo pa abre mo bahay, nago mga batas gawas. Mutana unta. Pero hadlo ko kay bawa na so ato na naman nang i-report ang English kapitan dana barong makakuan sa tanod ba. Magkuan nagtanod, magsurvey kung kinsa na sila nganong di man sila nga jud katahuran mangayong ili man hadlo ko sa pud tagingan na kay uso lagi nas mga balita nga nga nang mga motoron diyan kalitra pamusil. Ay, agas na siguro maginis iro para manghinaga na yan sa naman eh. Grabe manghinaga. Sugod lapon. Mao eh. Ano man eh, ano tayo? Sugod basig mo. Gabi guys. Wow. Di pa man ko maglabas ng habog. Ug man ang taghang schedule ba. O jaga dito man nagiring dog na hug bagong nanganak nga iring dito puguting gidaga pasuso na tingal kurang inita na magagilid jaga ibaw ko kurang isa sa higdaanan. Ako ra sa higdaanan kay was diri diha. Agsilas ay sa sila bibi kay tong ko man kanang ibang abot ta sila speakers dilain man amo. Mo lagi to natiha ko na kay grabe maginitan jam magmura ba to nang ilang lawas ug magimok-imok guys. Nga na ba na ho? Agaho. Dito man din nagiring to pagitsang mga bagtos, kapasusuman kun na mura. Ha na lamig labhan ning mga kuan kay dito maning duog na ho. Wa pa koy pamahaw. Alas 10 na nay wa pa koy pamahaw kayo. Maghuwat ko magsabaw mamig isda guys diya. Sabaw mamig isda diya. Ni palit magkug isda. Gahapon kana bitong isda argod nga tilugon kay mga tiguang lagi tang kauban dadapi mga bata. Amang asabon, unsa mo toy ahang suwa. So, kinsam galitong ga lup-lup dari sa mong bahay, bantay na magdumuna kay magpakuan ko dari tanod ngan sa inyong tuso ha nganong di mo mangayo. Ano may inyong gusto? Binuang na nag-inyo mo kakaba-kaba mo. Ug na mo itudo importante. Pwede ra man gajud mo ayaw mo dari, ngano bang li ra man nga kulbaan ba pud mi dari. Laliman kakatulo na gud mong binalik. Pwede man gud og mo istorya ra nga na or mo tanas silingan nila at least na may idea kan sa inyong tuso. Kulba-kulbaan mo pud mi gajud kalitan mi pusil pero wa mo pud mi dari mga atraso kay isa pa lagi po yung apas na mga madubang nga dato ni. Wa man mi atraso, wa mi kontra. Basig maningil og utang to. Ako koy utang, ana koy utang ang kabinet na eh. Kabinet lagi daw mo sud dato ladon. Oo, kay og nay maningil sang kabinet kay Kasunod man no. Tungso sa o gusto to sugod mo baya o gusto October, December na wala mo. December dan hija pero wa makahuwa. Hindi doble ang bayran. January wa pa man he. Di daghan ako bayranan doble na sa dilaman kay nam ko igahin para dana. Tumong labas ako guys. Bantadan mo kuan. Karon bantadan. Awahan mo tong inas ay sa nga papantadan og naaba. Dami kapadas lagi gipamuko na ili kapadas ya. Dai sa nagipo. Hinog na ba na. Mga Bisaya ra ni kapadas ako. Lami ino ni kay mao ni kamis. Ang isa ni Bisaya na kumpara sa mga mag. Matadira motor ay kasi kung gahapon kasi mo balik. Pawis. Ano natin? Pawis ka? Pawis ko na si Dai, kung nasa kami siyang pawis, ako nagtihol din sigbin na ni. Na may sigbin guys ya. Sigbin! May mga sigbin. Sigbin kaya sarap ito ka sigbin, duha na ka sigbin. Ganito na sila makasinabot, nag-away sila ganina kay. Sino kaya nagkamao mo Tagalog? Ganito pagkamao mo Bisaya. Sige, kulot na. Buwan na! Buwan ang buwan. Buwan. Ganina guys, ba pag matalang nagsi aliana kay naginingan naman ja. Naginingan naman nagsilik sige na ito
Tingnan man kay Ab magkig-away ayan, magtagutan lagi magipugpog lagi sila duha. Dapat di mag-aral ka magbisaya, ha? Aga ko na plan. Mag-aral kang magtagalog. Halika kayo dito. Mag-aral magbisaya, ha? Ha, mag-aral ha? Anong gagawin mo para matuto kang magbisaya? Magsalita ka ng Bisaya. Ano ang Bisaya ng aso? Aso. Tiro. Pero. Tinuruan na kita kanina, kalimutan mo na naman. Kinahalan na kayo ni Bisaya kaya di magbugno ni Silya na. Kaya di man sinabot. Kaya Excelya na, ganina, Excelya na, nihuam na duwaan katong patingog-tingog. Di mas alya na makapananghid, kay di man kamaw, hanggit tudruan, ko nga, Bibi Lixi, pahiram ng laruan mo. Di mas alya na, Lixi, hiram ng laruan. Ganun man. Ah, sila rin. Mag-grocery dahil ko unza, guys, mapalit ko toothpaste, shampoo. Gamay, duha na laman na, mabait ko shampoo, sabon, kita limurot mo. Magtiwas ako guys, dani ang trabaho, magdigamo, kay maniud ko. Hugas na magkamot ya, Aliana, pagulaw na. Gagos, tantay, dahil ka ro. Alcohol ka ni Mami dito. Mami, ano sili? Mami Purami, wala si Mami Tiri. Maghanap sa wala. Nandaan, di dito be. Gusto ako, guys, kumuna ko. Ito, pila. Bili na yan, kiniglanay na yan. Lanay na, otro. Ano pala, nagasinan. Ay mo, awa na. Gula po liksi. Kamay, ganyan. Ayusin ha. Pila. Ayusin. Salamat sa pagtanaw sa atong vlog today guys. Magkita laman taong mapuhon kay mabisi ko karong palis kay magtiwas ko sang labunon jam atop ko sa merkado kay maggrocery kay wa na mi magamit. Ansa na hinog na dayag saging gas nga magkitanugan. So magkuha ko daan ni kay hangbaw nun dadon na sang uploadanan kay ganahan mo ko magkilo-kilo gudug saging. Again, thank you so much guys and see you tomorrow. God bless.